16 pa ang edad. Pwedeng ninduta kay bagets magyud kaayo. Very exciting, enjoy kayod ako. Apan wa madugay pirmi na kung maglagot. Nining bagets ko nga uyab kay way buot. Kung mo hipit kusog kaayo nga mo yup-yup. Mo drugs pagyud, pirmi na lang durot. Adis-adis ang hitsura. Kung sabog mo pula sa pangmata. Adis-adis, wag yo'y nada. Way mahimo mag-istambay sa barkada. Ay pastilan. Hapit pag yun in taon ko madisgrasya. Kay ang uyab ko may patsisyon sa barkada. Dihang kalit gisikop sa mga pulis. Daghang nadakpan nga mga adis-adis. Adis-adis, tripping-tripping. Undurog sila to ako no sa heaven. Adis-adis, adis-adis. Mulupad ko no mo ambak pa sa building. Aray, patay kang bata ka. Sa heaven, adis-adis, adis-adis. Mulupad ko no mo ambak pa sa building. Aray, patay kang bata ka. Bagits ko nga uyab, tibiyaan ko na lamang. Nangita lang ako og lain, bisag kulang. Namilikot mga babae nga forgets. Basta may sex appeal, bahala nagwanggits. Basta may sex appeal, bahala nagwanggits.